Napuno og reklamo gikan sa mga netizens ang buhatan sa Cebu City Transportation Office kun CCTO sa ilang hugot nga pagpatuman sa no-stopping policy alang sa mga bus gikan sa bagatang bahin sa Sugbo. Ubos sa maong pulisiya, mao ang pagdili sa mga bus nga mag-load o unload og mga pasayro sa bisag asang bahin sa syudad ug kinahanglan nga sa Cebu South Bus Terminal lamang sila mopakanaog. Gani mipadayag sa iyang pagsuporta sa maong kalambuan si Cebu City Mayor Nestor Archival. Kini iyang nakita nga usa sa solusyon sa pagpaluag sa problema sa traffic sa syudad. Daghang nagreklamo nga dili na ay buntis, na ay estudyante, na ay whatever, mamahal na kuno. I agree. Years ago siguro nahimo na because dili man kay na kadaghan pang mga sakyanan. Karon tungod sa kadaghan sa sakyanan, grabe na kaayo ang traffic. That's why, pag-implement nila, akong ilan sila, I don't have problems with that. So, ang ako lang is, isabot na ako sila, but ako sang sabton ang dako kayong problema sa syudad. Na ang grabe ang kayo ang traffic na to, dako kayo ang tulisyo. Nagkaniyon sab ang mayor nga sa 80 ngadto sa 70% sa hinungdan sa traffic dinhi sa syudad ang mga sakyanan nga magpataka og hunong. Lakip na niini ang mga bus gikan sa probinsya. Apan giklaro ni CCTO Head Raquel Arce nga dugay na nila kining gipatuman. Apan tungod sa pagbaliwala sa mga bus drivers sa maong balaod, ilang nahukman nga isyuhan og Temporary Operators Permit o TOP ang mga driver. Nganong karon lang ang reaksyon nga sa una pa nagsige naman ta og dakop ana but using citation tickets. Murag i-take lightly lang gani nila. So we pag issue na sa TOP sa LTO, so mao na among gigamit nga inunang tool. We are enforcing the law sa LTO nga point to point from terminal to terminal destination. Dili na siya balaod sa mayor, dili ni siya bago nga balaod, dili ni siya bagong palisiya. Gani gihangyo ni Archival ang pagsabot sa mga commuters nga maapektuhan sa maong balaod. Ang mga tao nga naa sa probinsya mo badong diri sa ato, akong gihangyo makapagsabot. Ako, being the mayor, I understand na sakit na para nila. But ako being the mayor, sakit sa mga tao nga naa sa traffic nga patindugaya. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.